before ta mohatag sa atong naman tay mga testimony kadaugan sa whole year mga kaigsuonan as a summary natay short exhortation isip pagpahinungdom kanato before ta mosugat sa year 2025 nga isip mga anak sa Dios aduna tay pamalandungan sa pagsugat ni ini nga naatay dapat buhaton sa atong kaugalingon. Ang hatag ni pastor ang pagdumala ninyo. Hallelujah. Salamat sa Ginoo nini nga kagabion nga kung ang kalibutan nagasilbirar sila sa pagsugat sa bagong tuig nga usahay dili matulong ang pagsilibrar tungod kay dili ang pag-enjoy sa kaugalingon kundi ang pagpasidungog sa Ginoo mao ang pinaka sentro sa maong okasyon sa atong pagsugat na ini 2025. O salamat sa Ginoo nga aton pa sa Biblia nga adunay magsisimba nga gikahimut-an sa amahan katong nagasimba diha sa espiritu ug kamatuoran. Ang kamatuoran nga ang Ginoo angayan sa mga pagsimba. So nini nga kagabion ato ta sa atong short nga exhortation tungod kay dili naman ako mao'y hatag o mga testimonies sa atong pag-serve sa Ginoo tungod kay daghan tag mga na-encounter sa atong kinabuhi. Ato ta sa pagbasa sa atong mensahe in John chapter 14 verses 21 to 23. Usa ni ka well-known nga verse kung kanunay ta nagabasa niini maong chapter. John chapter 14 verse 21 to 23. Ang nagabaton sa akong mga sugo o nagatuman kanila kana mao ang nahigugma kanako ug ang nahigugma kanako pagahigugmaon sa akong amahan ug ako mahigugma kaniya ug sa akong kaugalingon magapahayag kaniya. Sa verse 22 miingon kaniya si Jesus si Judas nga dili ang Iscariote Ginoo, unsa kaha ang mahitabo nga ikaw magapahayag kanamo og dili man sa kalibutan. Si Jesus mitubag og mingon kaniya, kung kinsa ang nahigugma kanako, magabantay siya sa akong mga pulong ug ang akong amahan mahigugma kaniya ug kami muanha kaniya og ang among puloy-anan himuon diha kaniya. So ang pinaka-sentro ni ini nga mensahe mao ang paghigugma nato sa Ginoo. O usa sa mga disciples ni Jesus nangutana mingon si Judas dili nga Iscariote, Ginoo nganong dili man ikaw manifest o magapahayag sa imong kaugalingon, nganong dili man sa kadaghanan o sa kalibutan o dili man sa tanang mga tao ikaw magapaila sa imong kaugalingon. Og mitubag si Ginoong Hesus, ang nahigugma kanako diha ako magapahayag sa akong kaugalingon. So mao ni usa sa mga critical nga mga butang sa atong pagtuo sa Ginoo tungod kay pipila laman ka mga Kristohanon siguro ang nakasinati ini mga divine encounter sa Ginoo. Tungod kay kung dili nato hatagan o paghigugma ang Ginoo, dili gyud ta makasinati og mga encounter nga dagko ang iyang ipahayag sa atong kinabuhi. Og niining 2024 natay mensahe mahitungod sa the quest of the three wise men, ang expedition o ang pagtukik sa tulo ka wise men sa bag-ong natawo sa manluluwas sa nasod sa Israel. O ang ilang purpose sa ilang pag-anhi mao ang pagsimba sa Ginoo. Wa lain pa ang pinaka investigation o pinaka search sa ilang kinabuhi nga ilang makaplagan
ang bag-ong natawo nga Mesiyas sa mga Hudiyo. O dinhi mga igsoon, ang atong pinaka-search karon dili na siguro ang pag-search nato kanus ang mataw si Ginoong Hesus. Kundi ang atong pag-search nato diya sa Ginoo mao nga ang Ginoo ba nagakadako bas imong kinabuhi. O mo ni pangutana ni Judas dili nga Iscariote nganong dili man ikaw magapahayag Ginoo sa kadaghanan or sa tibuok kalibutan sa mga tao. Mingingon si Jesus, ang nahigugma lamang kanako. So ang paghigugmas Ginoo maoy usa sa mga butang nga diha ang Ginoo magapahayag sa iyang kaugalingon. Kung sa verse 23 ang kanindot ni sa verse, si Jesus mitubag og miingon kaniya, kung kinsa ang nahigugma kanako, magabantay siya sa akong mga pulong. Ug ang akong amahan mahigugma kaniya ug kami mo anha kaniya ug ang among puloy-anan himuon diha kaniya. Ug sa laing translation, magahimo akong puloy-anan diha kaniya. Ang pangutana diri mga igsoon, sa kadako sa Ginoo, dili gyud ba insakto kung bisan gani matud pa nita nga ang akong trono mao ang langit o ang tumbanan mao ang kalibutan. Unsaon man atong pagpapuyo sa Ginoo sa ing-anak kadako sa kanang Dios. Mga igsoon makapuyo ang Ginoo dinhi sa atong kasing-kasing kung atong higugmaon ug atong sundon ang iyang mga sugo. O magapaila ang Ginoo mao na pinaka crisis nga masinati sa mga magtotoo nga dili makasinati og kanang ay encounter sa Ginoo tungod kay wala diha ang paghigugmas Ginoo. O gani atong mabasa diha sa Revelation chapter 3 nga instead nga ang Ginoo magakadako sa atong kasing-kasing naa na siya gawas karon kung nanuktok na. O mao ni dakong pangutana sa atong kaugalingon ngano man dili man tanan mga tao sa kalibutan ang makasinati o manifestation or pagpailas Ginoo tungod kay ang gugma nila wa dias Ginoo o dili sila mosulod og unsay sugo sa Ginoo. O mao ni atong ipangutana pod nga ang Dios nga manluluwa sa Israel wala na diha sa pasungan kundi nagkadako o kanang na ay namatay na siya o iyan ang giula ang iyang bililhon nga dugo aron sa paglukat kanato. Ug matud pa diha sa Hebreano 9:28, mubalik siya sa ikaduhang higayon dili sa pagpasaylo kundi pagkuha sa tanan nga mainiton nga nagahuwat kaniya. So nini nga kagabion aho mong i-challenge karon. Nakabaton ba o puloy-anan ang Ginoo sa atong kinabuhi? Or nagpabilin ba gihapon nas pasungan ang Ginoo sa atong kinabuhi? Nabata pa gayapon ang atong Ginoo diha sa atong kasing-kasing, wa man nagkadako. Ingon si John sa diha nga nagaka-encounter sila sa Jordan River, mingon si John the Baptist, I must decrease and He will increase. So magkakadako gud ang Ginoo sa atong kinabuhi dapat. Ingon ang Bible sa 2 Peter chapter 3 verse 18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord Jesus Christ. So bot pasabot, ang Ginoo di ay magkakadako sa atong kasing-kasing dapat. Dili nato hayaan nga kuana ay dili nato panumbalingon ang Ginoo. Tungod kay natin panahon nga kung imurang bidaan sa sala unsa imo sidang bidaan dili na malingaw mo mula ka sidang kanang na ay laing bay. Tungod kay wa sila na entertain o wa sila na naatiman. O mao ni ang pinaka pangutana dinhi sa Bible nganong dili man sa kadaghanan dili tanan higugmas Ginoo. Usahay ang pagduol nato sa Ginoo murag ambulansya. Kung dili mag 50-50 dili mo sangpit sa Ginoo. Og mao nay kuan ba kanabang panakit butas ang atong paglangot sa Ginoo.
dili nga daing ana ang atong pagdangop sa Ginoo. Ang atong pagdangop sa Ginoo tungod kay angayan siya sa pagsimba, angayan siyang higugmaon tungod sa dili matukngan nga buhat niya dito sa krus sa Kalbaryo. Ug mao ni atong pamalandungan karon ining 2025 onwards nga ano na bay dakong puloy-anan ang Dios sa imong kasing-kasing karon. Ingon sila, sa dihang tumano ninyo, sa dihang higugmaon ko ninyo, o tumano ninyo ang akong mga pulong, muana ako og magbuhat og puloy-anan. Og ang akong amahan mo puyo, diha ang ako. Imagine na, ang Ginoo mooy mupuyo sa imong kasing-kasing. Og diha makita nato nga ano na gadyoy manifestation, ano na gadyoy magatumaw gadyon ang pagka-Dios sa atong kinabuhi sa dihan. Atong higugmaon ang Ginoo. Nagadyoy gugma nga pinasahi kaning gugma kining gitawag og agape love, kaning para ra gadyon sa Dios. O dili pwede nimo ihatag sa imong asawa. Kung dili nimo kayang higugmaon ang Ginoo sa tibuok imong kusog, sa tibuok mong una-una, sa tibuok mong kanang naay kasing-kasing, dili ta mahimong angayan nga sa paghigugmas Ginoo tungod kay dili pwede nga porsyon lamang ang atong ihatag sa Ginoo. Mao na nga as a conclusion nini nga kagabion. Hallelujah. Kinahanglan nga ato gadyon ning ma-entertain o kanang naay malipay jud ang Ginoo sa atong kinabuhi kay ginuman. Dili siya mohawa sa atong kasing-kasing nga mao ay himuon ng Pinoy-anan sa diha nga adunay kalipay nga masilati sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ayawan ninyo ang mga pagdaig, ayawan ninyo ang mga pag-ampo, ayawan ninyo ang active obedience, ayawan ninyo ang pagtuo kay kung may pagtuo walay makapahimuot sa Ginoo. So nini nga kagabion, I hope nga mao ni ang atong mga padlantaw karon nga atong hatagan og dakong puloy-anan ang Ginoo sa atong kasing-kasing. Hallelujah. Kung napay laing nga alternative nga ibutan nimo diha, dili ka worthy kuy andas Ginoo. Tungod kay ang Ginoo ning demand og paghigugma og active obedience sa iyang mga pulong. O God bless niini nga kagabion. I hope nga niining 2025 onwards kita ano na tay masinati nga dagkong mga butang kung kung ang kalibutan dili na masabot pero makasabot ang Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Atong palakpakan ang Ginoo mga igsoon.